Pre. Paring Jo, pre. Mo ni update idol sa payag nga gihimo ni Paring Edgar mga idol. Karon pa mi kabalik mga idol, nanay mga mais mga idol. Oh. Dugay kami wa kasaka diri mga idol, mga ano na. Pila ka bulan pre? 3 ka bulan no. So nagi may malaga arong mais mga idol. Kay murag anago na yang mais oh. Pre, pakadaghan ang butong pre. Mo tag butong ron. Oh, mo tag butong ron pre. Paring Jo natulog ra way. So na pre, taas man ni pre, anong namupo pa ni pre? Di pa yung magagmay pre. 2025 meron pre. Ibalik sa pagkagamay. Ibalik sa pagkagamay mga idol oh. Itong payag dito mo di, ya payag. Tro. Ya to pala na puso na, bigyan na nako. Siya na daw maginhinay. Tanaw na to, kung unsa na kuno ni update. Wala lagi Paring Jo. Ay natulog man ito. Sige. Ay, sabi, dito lang. Ay natulog. Ay kung singot mga idol oh. Di padagan kung premium ito sa tungasan kay dili sa ka. Bisog kindalan mga idol. Di kaya sa motor. Ay sabi ito. Natulog oh. Dali ka makatulog eh. Slogan dalunggan. Oh, no. Gitar mo ni gipanidaan ani. Mga idol, mo ni update sa payag ni Paring Jo. Nakamatawas Paring Jo di ay. Paring Jo. Usa Ano may kanasa? sinawas uloy. Mo ni ang payag mga idol gihimo na Paring Edgar mga idol, mo ni update mga idol. Mo ni siya oh. Okay ni. Mo ni. So na butangan na yung mga mga idol mga dingding sa gilid oh. Mo ni update sa iyang payag. Karon na jud may kabalik. Mga 3 months ago na. So karon mga idol, kay dagan kag mais. Kakaon jud nilagang mais ani ron. Oh. Napay mga butong. Oh. Ako sa interviews Paring Jo. Paring Jo. Oy, Paring Jo, Asa man imong usawa? wala. Jote. Yote. Ay imong dinawag ka mote, luto na. Wala pa lagi kay wala. Uli unod. Kahaling. Natulog ko ni. Grabe big dalunggan kay. Nay kanaas, Oh. dugay gina ko silas kana anay, hinay na gani ko. Oh. Japon. Grabe dalunggan. Kuha gyud Paring Jo gyapon. Ining dati maguning kuan mga idol. Dating Kanang ko dati ni siyang Philippine Army, retired ba? Pagini ka bunot pa. Dati na siyang Philippine Army, retired yung mga idol ba? Pila na ka sukad kag retired? Combat line nabili no? Wan, Pila na ka tuig? mga 15 ka tuig. 15 ka tuig na. Tuig na. Oh, nag-retire siya mga idol, edad siya 40. Adik, 76 man. Oh, gani, 15 gud. 15. Oh. Ayo, mura na ako ang kuan. So, dagang kayong salamat. Mao ni ang payag na Oh, kan. mo ni. Oh, Update sa payag ni Paring Jo. Payag nga mo among giayo. Karon Pre, lang lagbungbong. ay magpasalamat ta pre kay magsugbat ang anagon. Ayo magkulong Oh, idol, salamat kayo kay nakaabot mi diri sa area ni Paring Jo nga safety. Okay. Okay, salamat kayo. Thank you Bisag kayo. danlog ang dalan, niabot yun mi. Wala na mo gibidyong dalan kanya kay lisod kang dalan. Thank you. Sige ko ka na ang lubot-lubot ro.